dalot dumidinalang ay tadaldalot adalidalang. Ay umay kayon taintay ramanan abuos alinusok pagyagan. Nagbanglo daytan inang bakit? Baka papigsa ka di? Ay toyin kay damdamagen abuos anaapdan ramen. Naala iti pangin kay kayo ngayon tay patpatgen. Ay, tay ulaw! Ni Bijayin na isabit! Uncle, tulungan na kami man. Oh, apay. Apay babarok. Day ulaw, uncle, nakasabit! Nanalita, apay nagaduday talinutom. Gapo sa fiesta ti ili inak iparaman kadagiti umili. Panatiran tadut-dut mo't kalilinusan. Nabanggit mo di ka patuluyan. Suminakan sa dinoy at papanang. Sa dino banatiran anya nga kayo din kapag diswan.
iragraksa